Dalagon ang Dios ning matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaniyong tanan. Akong mga hinigugma igsuon sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab ang inyong ubos nga igsuon, ang alagad sa Dios, ang magwali. O ano na usab kita aron sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nining matahom na usab nga adlaw. Ug nga ang ato karon nga tun-an mga igsuon, kini ang sulat dinhi sa Marcos kapitulo 16, 15-16 og sa Mateo 28:19. Naguluhan kini mga igsoon ang kaimportante sa bautismo. Praise God. Akong pagabasahon mga igsoon. Marcos 16:15 paingon sa 16. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo paggahok man sa silot. Og sa Mateo 28:19, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Dios magapanalangin kanato maigsoon. Pinaagi siya mga pulong. Dili maigsoon sa atong gibasa sa Marcos 16:15 paingon sa 16. Ang atong Ginoong Hesukristo, siya maigsoon, nagasugo sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga apostoles sa pagpanglakaw aron sa pagwali sa maayong balita. Ato pa maigsoon, akong pagbasahang pagbalik Marcos 16:15. Og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo paggahok man sa silot. Dinhi maigsoon, tataw og klaro maigsoon nga ang atong Ginoong Hesus nagsugo sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an, nga sa ilang pagwali maigsoon sa maayong balita sa tibuok kalibutan, sa tanang kabuhatan, sa tanang mga tawo maigsoon. Sa bersikulo 16, ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo paggahok man sa silot. Praise God, mao kini maigsoon ang atong mabasa sa mga pulong sa Ginoo. Busa unsa ka importante maigsoon ang bautismo nga kinahanglan pagadawaton sa tawo. Daghan karon mga magtutudlo maigsoon, daghan mga tawo maigsoon nga dili na motuo sa bautismo. Alang kanila maigsoon sa diha nga sila magsimba, sa diha sila nga anduna na sila relihiyon. O matong pa nila maigsoon, sila usab nagtuo sa Ginoo, unya nagbuhat sila matarong, dili man kuno sila nagbuhat og daotan, wala man kuno sila mangawat, wala sila mapatay, wala sila maigsoon magbuhat sa bisan unsa. Igo na nga mosimba sila sa ilang relihiyon, sa ilang simbahan, asa sila nagpasakop. Okay na kuno kana alang kanila maigsoon. Ug doon na say mga magwali, doon na mga magtutudlo o mga pastor nga mga mini nga nagtudlo sab nga wala na kinahanglan ang bautismo. Kay adunay nagtudlo maigsoon nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya. Dili na pinaagi sa binuhatan. Busa dili na sila maigsoon mubuhat kay ang bautismo usa man kapaagi sa buhat, wala na kinahanglan ang bautismo. Apan ang pulong sa Dios maigsoon, klaro nga kinahanglan ang tawo maigsoon motuo og magpabautismo. Matupad dinhi aron maluwas. Apan ang dili motuo paghahok man sa silot. Basta kung ikaw higala, kung ikaw igsoon, nagtuo ka sa Ginoo apan wala kay bautismo maigsoon, kinahanglan nga modawat ka maigsoon sa bautismo. Kay matupad kung dili ka motuo maigsoon o dili ka magpabautismo, dili ka maluwas. Bisag pila ka nakatuig maigsoon sa imong relihiyon o nanigulang ka na maigsoon, nangapo ka na baka maigsoon sa imong relihiyon. Kung ang imong relihiyon nagtudlo maigsoon og grasya o wa nay bautismo, kanang mao nga relihiyon maigsoon paingon sa impierno.
walay maluwas maigsoon bisan pang imong pastor nga nagtudlo sa imo nga wa nay bautismo maigsoon, moadto gyapon sa impierno kauban nimo nga nagtuo nga wa nay bautismo. Busa sa pulong sa Ginoo usab sa Mateo, ug mao kini maigsoon ang kontrobersyal, daghan maigsoon ang himo og debate tungod niining maong pulong sa atong Ginoong Hesus sa Mateo 28 bersikulo 19. Busa panglakaw kamo og himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og kini maigsoon nga dinhi gitudlo ang bautismo og nga ang uban usab maigsoon sa ilang nga pagtudlo ang ilang gihimo sa maigsoon nga ang ilang hinuon nga bautismo usab sa mga tawo mao kini ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao kini ang bautismo nga sayop. Ang bautismo maigsoon nga gisugo sa Dios sa atong Ginoong Jesucristo maigsoon. Bautismo maigsoon sa ngalan sa Amahan, sa iyang ngalan maigsoon. Ingon nga siya ang Amahan nga Dios, ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang ngalan maigsoon Hesus. Mato pa maigsoon sa buhat 9 atong basahon maigsoon. Buhat 9 bersikulo 5. Sa diha maigsoon nga si Apostol Pablo maigsoon, iyang agbat ang Ginoo maigsoon sa diha nga si Apostol Pablo atong mabasa maigsoon sa buhat 9 bersikulo 3 paingon sa 5. Og sa naglakaw siya o nagsingabot siya sa Damasco, usa ka kahayag gikan sa langit mikalit pagsidlak libot kaniya. Og natumba siya sa yuta, og iyang nadungog ang tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Bersikulo 5. Og siya mingon, kinsa ka ba, Ginoo? Og siya mitubag, ako mo si Jesus, ang imong ginalutos. Mao kini maigsoon ang tubag ni Saulo o ni Pablo maigsoon. Ni Apostol Pablo. Nangutana si maigsoon og kinsa ba ang ngalan si Ginoo? Og matod pa sa Ginoo, sa atong Ginoong Hesus, nga matod pa ako mao si Jesus, ang imong ginalutos. Praise God, hallelujah. Bersikulo 5, buhat 9:5. Basta ang ngalan maigsoon sa Ginoo, ang ngalan sa Dios maigsoon, mao ang ngalan Hesus. Basta nga ang gisugo sa atong Ginoong Hesus maigsoon dinhi sa Mateo 28:19 nga bautismuhan ang mga tawo maigsoon sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang ngalan sa Amahan maigsoon mao ang Hesus maigsoon. Sumala sa atong mabasa usab sa 1, ang atong Ginoong Hesus mismo maigsoon nagsulti siya nga ang gihatag kaniya maigsoon nga ngalan gikan sa Amahan. 1:17. Atong basahon maigsoon. Sa 1:17 bersikulo 11. Og karon dili na ako dinhi sa kalibutan apan kini sila aniya sa kalibutan ug ako moanha na kanimo Amahan nga balaan. Bantay sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako aron sila mausa maingon nga kita usa. Mato pa maigsoon, bantay sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako. So ang ngalan nga gihatag maigsoon sa atong Ginoong Hesus mao kana maigsoon ang maoro usab ang ngalan sa Amahan. So ang ngalan maigsoon sa Amahan mao ang Hesus maigsoon. Siya ang Amahan nga Dios maigsoon. Ang ngalan nga Hesus maigsoon mao siya maigsoon ang mangluluwas. Sa diha nga gihatag kini maigsoon sa manulunda nga ngalan atong mabasa maigsoon sa Mateo 1 bersikulo 20
ono. Mato pa diha maigsoon. Sa diha nga si Maria maigsoon nagpakita kaniyang manulunda sa Ginoo. Og nga gisulti kaniya nga siya magsamkon gikan sa Espiritu Santo ug mato pa iyang ianak ang usa ka bata. Mateo 1:21. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong pagganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So mo kini maigsoon ang gisulti maigsoon sa manulunda kang Jose nga sa diha maigsoon nga siya mangasawa kang Maria, si Maria magasamkon maigsoon gikan sa Espiritu Santo. O mato pa nga ang bata nga matawo maigsoon, ang bata nga lalaki, siya imong paganganlan Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mato pa maigsoon ang ngalan sa bata nga Jesus, siya ang mao ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So ang Dios day maigsoon nga ngalan Jesus maigsoon, siya mao maigsoon magaluwas sa iyang katawhan. Wala dinhi na maigsoon nga ang bata nga matawo nga nag Jesus nga magaluwas sa katawhan sa iyang amahan nga Dios. Kun dili maigsoon, siya mao ang magaluwas sa iyang katawhan. So katawhan maigsoon sa Dios, katawhan sa atong Ginoong Hesus. Mao kana maigsoon. Busa nga ang ngalan maigsoon ni Jesus, mao kini ang ngalan sa Dios. Sumala sa atong gibasa sa Buhat 9 bersikulo 5 sa diha nga nagpakita ang atong Ginoo kang Apostol Pablo kang Saulo maigsoon. Nangutana siya og kinsa ang ngalan sa Ginoo, siya gitubag sa Dios maigsoon nga ako si Jesus ang imong ginulutos. Busa nga klaro maigsoon nga ang bautismo maigsoon nga gisugo sa atong Ginoong Hesus, bautismo sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang gisugo sa Ginoo maigsoon ang ngalan, dili ang titulo, no? Ang sayop maigsoon sa nagatudlo sa karon sa atong panahon sa Trinidad nga pagtudlo o doktrina maigsoon sa bautismo o Trinitarian nga ang ilang ibautismo sa tao maigsoon nga ilang masakop, kay ilang masakop maigsoon, kay ang Trinitarian maigsoon ilaman nga kabigon ang mga tao sa ilang relihiyon kung unsa man sila ang ilang simbahan. So wala nila kabiga maigsoon ang tao diya sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya nga naman, ang ila ganing gibautismo, ngalan man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Wala may ngalan diya maigsoon. Titulo man kana maigsoon. Ang Amahan, titulo. Ang Anak, titulo. Ang Espiritu Santo, titulo. Dili man ang ngalan maigsoon. Bisan unsaon nimo pag sabot maigsoon. Ako, Amahan man ko, kay doon naman ko yung mga anak. Dili man ngalan ako Amahan. Ako sab, usa ka anak, kay doon naman ko yung Amahan. Dili masan ngalan nako ang anak maigsoon. Muna maigsoon, busa nga ang sugo sa Dios, ang ngalan sa Amahan. Ang ngalan sa Amahan mao ang atong Ginoong Hesus maigsoon. Hesus ang ngalan sa Amahan. Ang ngalan sa Anak, kailan na kita maigsoon nga ang tawo nga nagpakatao ang atong Dios diya sa tawo nga mao si Hesus maigsoon. Sa diha nga niya si kalibutan maigsoon. Ang uban usab nagtudlo maigsoon nga si Jesus tao lamang. So doon na sa ibang grupo maigsoon nga nagtuo nga ang atong Ginoong Hesus kanang Hesus maigsoon usa lamang ka tawo. Busa nga di sad sila motuo maigsoon nga si Jesus Ginoo. So ang asa ka nila maigsoon gibase ang ilang pag tulunan nga
gihimo nilang doktrina nga ang atong Ginoong Hesus tao lamang. Tinuod siya maigsoon ang atong Ginoong Hesus nagpakatao siya. Apan maigsoon ang mao nga tawo maigsoon gitawag siya maigsoon ang balaan sa Dios. Siya maigsoon ang atong Ginoong Hesus. Busa nga ang Dios nga nagpuyo kaniya maigsoon mao ang Dios nga Amahan. Mao ang Dios nga mao kana ang ngalan Hesus. Apan ang tawo nga makita maigsoon tinuod tao. Apan ang ana sa mao nga tao, ang sulod sa mao nga tao maigsoon mao ang Dios. Ang Ginoong Hesus. Busa nga kinahanglan masabtan kanan ato maigsoon ug mahibaluan nato o nga gikinahanglan kayo maigsoon nga atong dawaton maigsoon ang bautismo. Kaya mato pa sa pulong sa Dios balik ta maigsoon sa Marcos 16:16 ang motuog magpabautismo luwas apan ang dili motuog paghahukman sa silot. Usa kung ikaw maigsoon kung gusto kang maluwas kinahanglan magpabautismo ka maigsoon, mudawat ka sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mabasa maigsoon sa Buhat 2:38. Dinhi sa mga buhat maigsoon sa mga apostoles atong mabasa maigsoon kung giunsa maigsoon sila pagbautismo ug unsa ngalan ang gigamit sa pagbautismo kanila maigsoon. Sa mga buhat sa mga apostoles walay mabasa ni usa ka bersikulo maigsoon. Bisan unsaon nimo og basa maigsoon, hutdon nimo og basa maigsoon ang mga buhat sa apostoles. Paingon sa mga sulat maigsoon sa mga apostoles walay mabasa nga gibautismohan ang tao maigsoon ni usa ka tawo na bautismohan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, kundi ang tanan gayud maigsoon gibautismohan sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, sa ngalan Hesukristo. Buhat 2. Ato basahon maigsoon, Buhat 2 bersikulo 38. Og si Pedro mitubag kanila pag ginulusol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa ang Espiritu Santo. Unsa kuno maigsoon, kinahanglan nga bautismohan ang tawo maigsoon, kinahanglan magpabautismo sa ngalan ni Hesukristo, dili sa ngalan sa Amahan sa Anak ug Espiritu Santo. Ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Aya mapasaylo ang atong mga sala sadya nga makadawat kita sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon sa maigsoon sa Buhat 10. Sadya nga si Cornelio maigsoon kauban sa iyang mga kaparintihan, sila usab maigsoon ni dawat sa maayong balita ug unya nagpabautismo sila maigsoon. Buhat 10 bersikulo 48. Og iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Hesukristo. Ug unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin pa og pipila ka adlaw. Matupag gisugo sila maigsoon sa pagpabautismo sa ngalan ni Hesukristo, wala sila sugua sa pagpabautismo sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Walay mabasa diya maigsoon. Busa ang bautismo sa ngalan samahan sa Espiritu Santo nga gitudlo sa uban usa ka dakong sayop, usa ka dakong bakak maigsoon nga kini maigsoon dili mabasa maigsoon diya sa Biblia nga gituman gibuhat maigsoon sa mga apostoles maigsoon. Ang sugo nga bautismohan sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo, ang ngalan samahan mao ang Hesus, ang ngalan sa Anak mao ang Hesus, ang ngalan sa Espiritu Santo mao ang Hesus. Busa nga bautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus ang tawo maigsoon. Sa Buhat 19. Dinhi maigsoon sa Buhat 19 atong mabasa maigsoon. Si Apostol Pablo maigsoon iyang gikahibalag ang mga tinun-an ni Apolos. Ug mato pa gipangutana sila ni Apostol Pablo kung unsa ba ang bautismo nga gibautismo kanila. Buhat 19, versikulo 3.
Og siya nangutana kanila, ngadto ba diay sa unsa nga pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo miingon, si Juan nagabautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawan sa pagsalig ni agtong maubot sa ulahi kaniya ug sa ato pa kang Hesus. Bersikulo 5. Og sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Bersikulo 5, klaro maigsoon. Mato pa ni Apostol Pablo sa 4, og si Pablo mingon si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawan sa pagsalig ni agtong maubot sa ulahi kaniya nga sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. So kini ang mga tinun-an maigsoon ni Apolos maigsoon, giribaptize maigsoon ni Apostol Pablo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gibautismohan sila pag-usab kay ang bautismo kanila maigsoon bautismo ra sa paghinulsol. Bautismo ni Juan. Si Juan nga bautista maigsoon nagapamautismo sa bautismo sa paghinulsol. Walay ngalan maigsoon sa iyang bautismo. Busa nga sa diha nga si Apostol Pablo iyang gikahibalag ang mga tinun-an sunod kang Apolos maigsoon gibautismohan sila pag-usab sa ngalan sa Ginoong Hesus. Og si Apostol Pablo sa maigsoon atong mabasa nga siya maigsoon gibautismohan usab sa ngalan maigsoon sa Dios. Buhat 22 bersikulo 16. Og karon unsa pa may imong gipaabot? Tumindog ka og magpabautismo ug hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Sa diha si Apostol Pablo maigsoon nakabig sa maigsoon si Ananias maigsoon. Nagsugo kaniya nga kinahanglan siya magpabautismo. Og karon unsa may imong gipaabot? Tumindog ka og magpabautismo ug hugasa ang imong sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. So tawagon ang ngalan maigsoon. Busa ang bautismo pinaagi gyud maigsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Busa sa Galacia 3:27 ang tanan gikabautismohan kang Kristo maigsoon gikasuluban og Kristo. Aya ka pa mahimo maigsoon nga tinuod nga Kristohanon kung ikaw nakadawat sa bautismo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala kay bautismo maigsoon, ang imong bautismo sab bautismo sa ngalan sa Man sa Anak Espiritu Santo, dili ka pa Kristohanon maigsoon. Sumala sa Biblia. Bisan unsaon mo basa maigsoon, walay Kristohanon diha maigsoon nga wala bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ambot aduna ba imong mabasa maigsoon nga Kristohanon nga nahimong Kristohanon nga wa na bautismo maigsoon. Galacia 3:27. Kaya ang tanan kaninyo nga gibautismohan ngadto kang Kristo, gikasuluban og Kristo. Praise God, hallelujah. So mato pa maigsoon, ang tanan nga gibautismohan kang Kristo, gikabautismohan gikasuluban og Kristo. Aya ka pa maigsoon, matawag nga usa ka Kristohanon, aya ka pa mahimong Kristohanon maigsoon kung ikaw maigsoon makadawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo maigsoon. Buhat 2:38, buhat 19 bersikulo 5, buhat 10 sa atong gibasag kaganina maigsoon. Buhat 10:48. Kung bisan pa gani sa buhat 8 si Felipe maigsoon sa diha nga siya maigsoon nagwali maigsoon sa mayong balita dito sa Samaria, nagpabautismo ang mga tao dito maigsoon, mato pa mga babae mga lalaki. Nagpabautismo sila maigsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Buhat 8 bersikulo 13 atong basahon. Gikan sa 12 maigsoon, buhat 8 bersikulo 12. Apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipe sa pagmantala niya sa maayong balita may tungod sa ginharian sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo, nagpabautismo sila mga lalaki ug mga babae. Klaro maigsoon, nagpabautismo sila.
Wala ingon sila nga nituo lang, wala ingon nga nagpataas lang sila silang kamot, wala niingon nga nagampo lang sila, gidawat nila ang Ginoo magigsoon, wala. Mao kini pagtudlo karon sa mga mini nga mga pastor, mini nga mga magtutudlo magigsoon, nga mutuo ka lang ipataas imong kamot. Mosabat ka lang siyang pagampo aron ka maluwas, usa ka dakong bakak magigsoon. Walay mabasa sa Biblia magigsoon nga ang tao magpataas lang siyang kamot. Ang tao mutuo lang, ang tao muyango lang maigsoon, musabat sa pagampo. Wala diha magsulti ang Biblia maigsoon. Ang atong Ginoong Hesus walay gipasabat niya sa pagampo. Ang mga apostoles walay gipasabat niya maigsoon. Kini ra ang mga mini nga mga pastor karon, mga bakakon ipasabat-sabat sa pagampo. Usa ka bakak nga pagtudlo maigsoon nga wala sa balaang kasulatan. Versikulo 13 atong ipadayon migsoon buhat 8:13. Ug bisan gani siya si Simon mituo og nabautismohan nga nagpabilin siya kang Pilipi ug siya nahinganga sa kahibulong sa iyang pagkakita sa mga ilhanan ug sa mga dagkong milagro nga nangahimo. Ug unya sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem nga ang Samaria may dawat sa pulong si Dios, ilang gipadtuan sila si Pedro ug ni Juan nga sa ilang paghiabot na nag-ampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Versikulo 16. Kaya wala pa man kanila hingkon sa niini og sila igo man lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Mato pa, og sila igo man lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Bautismo gyapon sa ngalan sa Ginoong Hesus. Dili man bautismo sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ambot asa maigsoon kining mong pagtulunan gikan kining mong pagtulunan sa impierno maigsoon. Ang bautismo sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo maigsoon. Dili mabasa sa Biblia. Dili mabasa maigsoon sa mga buhat nga adunay gibautismohan usa man lang ka tawo maigsoon sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang tanan gibautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang tanan gibautismohan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Musa mo kini maigsoon ang kamatuoran maigsoon sa bautismo kung unsa ka importante maigsoon nga kita maigsoon magpabautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. O kung ikaw igsoon, ikaw higala, wala ka pa makadawat sa Espiritu Santo, kung gusto ka maigsoon nga maluwas, kinahanglan mo dawat ka sa bautismo. Sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. O kung ang imong bautismo sa bigala, ang bautismo nga imong nadawat, bautismo sa ngalan sa Man o bautismo sa ngalan sa Man o sa Anak o sa Espiritu Santo, kinahanglan nga magpabautismo kapag usab sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Dili ka maluwas maigsoon kung ang imong bautismo Aman, Anak, Espiritu Santo, bisan kung saan nimo pagbasa sa Biblia maigsoon. Walay Kristohanon nga gibautismohan sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Walay mabasan maigsoon diya sa mga buhat sa mga apostoles bisan unsaon nimo maigsoon. Ug kung ikaw maglaom maigsoon, mamatay ka na lang maigsoon sa imong pagtuo, dili ka maluwas maigsoon kung ang bautismo nga imong nadawat bautismo sa ngalan sa Amahan ug Anak ug sa Espiritu Santo. Kung ang imong bautismo dili bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, dili ka makalaom maigsoon, dili ka makadawat sa kaluwasan, sumala diha sa balaang kasulatan maigsoon. Matod pa sa atong Ginoong ang mutuo magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paggahok man sa silot. Apan ang bautismo nga atong pagadawaton, bautismo sa ngalan, bautismo sa ngalan sa atong Ginoong bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Dalaygon ang Dios bigson sa mga pulong hinawat ang matag usa. Napanalanginan karon sa mga pulong sa Dios nga atong ginatun-an ng mahitungod ang kaimportante sa bautismo. Unsa kaimportante sa bautismo? Ug ang bautismo nga atong dawaton mao ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Buhat 2:38. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat.